live broadcast sa DYRF, sa live streaming sa Facebook. Ubali ka na ito, pero nagkakabisita si Father Fredmar Phil o si Father Bobby Ibiza. Ato silang taga-hansan sa Papa. Mga eksuwan, karamahan na kita, Mining Santos, kanis na karon, at para insulan, ako makasalan. Thank you.
Amin sa pagabot ni Kristo nga dyanan sa Bermen. Itugod nga namong sa ulugod sa ugod nga pagtubo. Bubuhi nga bukang misteryo sa Diyos nga nagpagalim mong tao. Pinaami sa Mesu Kristo ito nga lang nga buyukay ka ng kanimo diya sa Kino sa Espiritu Santo Diyos Kiyosa angkod sa kahangturan. Ni magkaano bisan unsang
Ang Ginoo manaama ninyo. Pagbasa ng sa Santos kay Evangelio sumalang sa Lucas. Sa panahon na si Herodes, may hari sa Judea, may usap ka para kung ilan sa Tayas, na sanggup sa pariyano ng laray ni Yanis. Isabel ang lalan sa iyong asawa, na sanggup usap sa usap ka pariyano ng panay. Sila mo ba, nagpuyong dalay mo kung nabuya ang pagkang sa Diyos, kung nagtumar pagayon sa dalang sugo o balapan sa Diyos. Wala sa iyong nakay, hindi naman makapanganak si Isabel. O si Zacarias, o siya, ulang na kaalit. O sa kataw niya, nagtuman si Zacarias sa iyan na kundana ng pagkapari, babangal sa Diyos. Diya sa bahay sa pag-alaga at kaliyang angkor na tawad. Sumala sa batasan na isunod sa pagkapari, napili siya pinanang sa lipa sa pagsunod sa insenso nito sa halaman. Usap isunod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nag-ampo ang panon sa mga tao dito sa gawas sa takna na isulo ng insenso. Unya o sa kagal sa Ginoo ang pagkita kanila, nagtinog ang anggol sa buo sa harap, di isulo ng insenso. Sa pagkakita ni Satanya sa anghel, nalipong mong kahatlog siya, apanggitan siya sa akin. Ayaw kahatlog sa Tayas, idunog sa Diyos ang iyong pag-ampo, huwag ang iyong asawa na si Isabel, wala ang lalaki. Lalis siya kuwan. Inigkatawa niya magmayak ka o kumalipay ang tingin man ng upan. Kaya mahimog siya na po at upakan sa Ginoo. Dili kayo siya ang inong upino o iso na lindo. Sukan pa sa iyang pagkatao, papuno siya sa Espiritu Santo o gagawa mga tao sa Israel na doon niya pari o sa Ginoo ng iyong Diyos. Maguna siya sa Ginoo o makapatulong siya ang Espiritu gamong sama sa natatunan ng propeta Elias. Himuho niya ang mga amahan o mga anak magkaulit, ang mga masupilo niya pamalikon sa matawa na kanya. Huwag ang katawahan ang daon niya alam sa Ginoo. Ginan niya sa kanya sa atin. Kung sa ako kumal, pag-ina na Ginoo na umuhiibod na ako, tigulang na ako, tigulang na usap ang aking asawa. Alam niyo dito ba? Ako si Gabriel na nandito na tubangan sa Diyos na mo ay ang panalangan ako. Aron pagsundi o pagtaho, kanimo ni inyong maanong balita. Apan wala kang matubo sa aking mensahe na matuman kayo sa musto para. O tungod kayo wala ka man ang buo o mamang ka, dili ka makasundi ako sa adlaw na matuman ang atong isa akin. Ninihigayunan ang bulat ang mga tao para sa Tariaso, nahipulong sila na yung natugay siya ka sa pagmula niya, hindi na siya makasulti na nila, busa na tuho sila na nakakita siya at panalawin sa tuho sa templo. O tuwag na hindi naman siya makalito, isa ko sa pagpulong, misinya sa nalamang siya kanila. Pagkatapos, sa iyang pauno sa pag-alaga ng sunod sa templo, ni Pauli si Satanya ang sana. Wala matugay, nagpamplos ang iyang asawa si Isabel. Kung wala mabiya sa balay, sunod sa iyong kagulan. Ningon si Isabel, karoon itabang na kayong kanako ang Ginoo ninyo. Pahina, ikuha niya ang lahat sa kanakong kaulawan at ubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa ating Ginoo. Sa pagpikpik sa abangan sa iyong kapal, na palihog nga. Manimba na, dilimato. Mga eksuol, maayong punta kayo yung nalang. Atong dahil, may mayroon.
sa Masipang Pakpak. Mag-export at usap mga i-greet ang ato mga tigpaminaw sa DYRF. Nining mga dugduma, mabati kita live, dunasay Facebook live, live streaming, madungog na sa tibuong kalibunan. O nang nag-ibuko, nahadlok, akong ibati o morang nagamol ang akong tiyan. Ubahan nato si Padre Bobby, si Padre Tilmar, mga sakop sa Society of the Divine Word ng mga kaparihan, SDE. Pag-iisuon, sa balaang kasulatan, ang mga pangalan, importante o bilingkod kaayo. Tungod kay identity sa usa ka tawo. Bilihon o importante kaayo ang mga pangan. Sama pa natin sa ating Ebanghelyo karon, aduna kini makahulugan ng mga pangalan. Sama sa pangalan ni Zacarias o sa iyang asawa nga si Isabel. Di sila duha nag-ampo o nagayot sa Ginoo nga tagaan unta sila og anak. O ang ilang anak ginganlan kini og Juan. Kini pangalan nga Zacarias nagkahulugan ang Dios na hinungdon. Ang pangalan nga Isabel ang Ginoo ni Saad. Ang pangalan ng Juan nagkahulugan ang Dios Muhata. Sa ato pang mga igsoon, kung ato isumpay kining tulo ka pangalan, nagpasabot kini ang Dios na hinungdo sa iyang Saad nga siya Muhata. Atong sugiyon, ang Dios na hinungdong sa iyang saan nga siya Muhata. In His time, God provides. Nakahinungdong siguro mo sa usaka sugilanon, gaya sa tulong kapari, samtang nagpapumpisal siya sud sa simbahan, doon ay isa ka makilibos nga nag-ampo siya sa Ginoo. Nag-ampo siya na unta, tagaan siya o 100 pesos. Apan kay lagi ang pari na kalumuman sa ipatayot sa pamakilibos, nituod siya siyang bulsa. O ang naa siyang bulsa is only 50 pesos. Iyan inihatag sa kapilimos nga nag-ampo. O ginamit is makilimos. O ang makilimos, huwag yun may pasalamat. Gani, may padayon siya sa pag-ampo sa Panginoon. Ginoo, sa sunod ha, buhatag gani ka, ayaw ihatag ipaamis pari kay kuhaan. Ang isuon, nituo bangon kita nga ang Ginoo buhata gayon sa atong paginahanglan. Ang Ginoo mutubang magayon sa atong pag-ampo. Nindot kayo pamalanungan mga isuon ang sugilanon sa kinabuhi ni managtiayon nga si Zacarias o si Isabel. Ang ilang ipatay ng mga itsuon nga makahatol sila o anak. Ang ilang ipatay ng ganadaan sila o liwan. Doon ay mga ginikanan, doon ay mga ninyo, ganadayo, ganadaan, punta sila o anak.
di sila ganahan nga doon na sila'y anak. Sa Ebanghelyo ng Isuon, ang anghel ni Ingon ayaw kahandog sa karyas kay hinungog sa Diyos ang imong pag-ampo. Mga Isuon, niling ko pa, ikaw pa kaadlaw sa Misa De Gallo, itawag kita sa pag at upang sa atong mga kahadlok o mga kabalaka. Itawag kita sa pagsali ka Jesus. Mamalikong tingali kita bautana sa atong kaugalingon karon. Unsa ba atong ikahadlukan ni ining panahuna? Unsa ba ang atong ikabalakan? O unsa kahay ato karon nga gisabigan? Sa kinabuhi ni Zacarias o Isabel, mga Isuon, bisan tuod sa sinugdan, daw wala sila ginumog, ipamati sa Diyos sa ilang kapampo, daw wala sila ginumog sa ilang ipangayo. Apaan, kung atong pamanalungan, kung sabtun pag-ayo ang malaang kasulatan, may palayon sila sa ilang pag-ampo sa ginumog. May panayon sila sa ilang tulumanon diha sa templo. May panayon sila sa ilang relasyon sa Ginoo. In other words, wag yun sila ni Iya ka Kristo. Doon na ba yung mga higayon mga isuon? Nga doon panangit, doon na tayo pangayon sa Ginoo. Unya, mula pinigil niya ihatag ka na ito. May ito po, mamilukod, mupalayo kita, huwagin kay buhanon. Apa dito, ang mga panagintay, hindi mo duha ka mga magkiayo duha ka mga tao, nga kayunay sila mas nalikon sa pulong sa Diyos. Kung natong balikan ang kahulugan sa pangalan ng Zacarias, nagkatayong kini ang Diyos na hinungdong. Ang pangalan ni Isabel ang Ginoo ni Saan. Kung natong insabto ng mga isuon pag-ayo, ang Ginoo gani mo Saan, doon na ginay katumanan. Kung ang Ginoo ganin mo saan, mahinundong yun na siya sa iyan saan. Sa atong bahay, usa ka na kong hangi, alam ka na kong tanan. Nga saan ganin, tumanon, sulti, buhanon. Mga isuon, mas ginapaw pahinoon ang ilang pagkakilunanon o ang ilang hukma sa Diyos. Kaya nabitago na tayo ang ating kahalukan, mas nabaw akong natagusali o mas mudano sa Ginoo. Kaya nabitago na tayo problema, bukat ang atong pamati sa atong kinabuhi, mas mudano o mas pangkuli paunta kita sa Ginoo. One time, kung nahinomdo mo, may paampi ko sa pag-ingon ka ninyo, asa may mas naging maayo, muingon ka sa Ginoo, Ginoo, pagunita ko, o Ginoo, guniti ko. Kinimaw mga kuyo, puro si maayo. Kaya kung muingon ka, Ginoo, pagunita ko, that is human effort. Ako na paningkaon. Apan kay gali, usahay, ato paningkaon, kuwang man. Kung nagigilipon na tamalimot sa pag-ingon kaniya, Ginoo,
usa ka na kung hagi, alam ka na kung kanan karon, nga makapabihin kita diha sa atong pagsalig sa Ginoo. Makapabihin kita diha sa atong hukma kanina. Usa ka na kung hagi, alam ka na kung pangingsuon, nga mapadayon kita sa atong pagpakingsuon kang Kristo. In His time, God provides. Because God is so generous, God is so gracious. Si Santo Pio, si Padre Pio, makakusa ninyon. God will always give us more than what we deserve. Tingali, doon ay mga higayon, meron na tayong pangayo sa Ginoo, apan wala kini niya nihatag, ihat-ihat ka na. Apan hibawi, we receive more than what we deserve. Because God truly provides. Ang Ginoo, mamihatan. Ang Ginoo sa kanunay, maluluyo. Amen. Manindog na rito. Si Kristo man ang ilahanan nga nagabuntog bago sa sala alam sa tibuok kalibutan. Magamat po kita nga wala siya alam sa pagtabang kaya di kita karoon mo ingon. Ginoon dali ayaw kang lahat. Alam sa simbahan, lumahimpuan sa hingkit, o magmasubsob niya sa pagampo, alam sa pagkabuti Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alam sa tibuok kalibutan, na si Kristo ibayaw, aron maninos niya ang linganan o tinugan sa hingkit, na pagkinabuhin tawahan, magampo kita sa Ginoo. Alam sa tanan na nagwali o nagtudlo sa mensahe sa pagkatao sa atong Ginoo, na ilang isilisil sa ilang mga tigpangati, na ang pag-abuti ng Kristo adunay dakong kalabutan sa konkretong pagkinabuti. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alam ang kanilang liguto, walay kaprian, o kinilawal sa usisya, na pinaagi sa atong konkretong buhat sa katuloy, makakita sila na si Kristo ni Ani o pitapang kayo kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa kalampusan sa National Youth Day, para umaampo ka Bell by the Rich, Hangtod by the Oso, gusto niya ng isunuliti. Ngayon pag-alimpay gayon din sa tubo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa mga katalunan na makapatong sila o kadasi sa pagpangalaran sa simbahan, mag-apo kita sa Ginoo. Alam sa sinunod sa Diyos, Jopin ng kamumot, kubispo, na mabayaw na sa katungkaran sa altar, mag-apo kita sa Ginoo. Pinaamin ni Kristo na among Ginoo. Amen.
Thank you.
aming kalawat sa lawas ng tubo ni Kristo, mapayong sa Espiritu Santo. Inong dumigino mo ang inyong simbahan sa ating kalibutan, imuang mahingpit kami niya sa kumwa, bali Francis ang mong kapa, ni siya mong arkabispo sa tanang mga pari. Inong dumiusap ang mga mga nga namatay, malahuman na mabalawag sila kung ang tanan na namatay diha sa inyong kaluwi. Sila nanggada sa pagsutong sa kahayag sa inyong naon. Kaloy kami na lang huwag kami nangayan nga makaamit sa kinabuhin tunay. Uban ni Maria, ang inaanggawalay sa Diyos. Uban ni San Jose, iyang ban. Uban sa mga apostoles, kung sa tanan ng mga santos nagatuman sa inyong kabubutong latas sa katuligan. Uban kanila, ako ikaw na daigon, kung ako ikaw na himayawan, pinagin ni Jesus Kristo, imong anak. Pinaaki kanila, uban kanila, ubihanta niya, ihanta ka na kayo kagawang kawahan, iya sa Diyosa sa Espiritu Santo, ang kanilang himaya, ang tutsa kalang sa ating mga lubos.
Sibo sa mga hukon, matalang sa mga ilusan, ikaw ay may ako sa kamakuran. Ang kainaw sa iyo sa kanunay, thank you.
pinaamin Kristo among Ginoo. Ruel Marigomen, no? Padre, ya que han dicho, no, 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 no,
Sa